Sige. Nga ibutang diri ah. Tarong nagkumot ha. Anong wala gadyoy ka ng duga. Napuling na ta. Bebe ako be. Kay basing mo. Ay! Patakakagikap. Bebe. Skat, di ka pwede patakagikap. Dali. Tarong nagkumot. Kupos. Situit nga di mo lagpot. Nga, tangga. Speakers. Arungag ko puskat. Anong wala dyan dugas kat ha? Paning kamuti. Ha? Nga na. Say kamuti. Paning kamuti ba nga matarog kupos? Yeah. Ano ko yung nahumanda? Gari. Ikaw na po dana. Lighana ni kaya. Yeah. Lagi sugo, lagi nay. Tanaw Skat, tanaw si mga buhat Skat. Nanimaho ka na, ang nanimaho Skat. Gigit. Kanyot. Nah, di kam kumot-kumot Skat. Okay. Mga kuha na slime. May tubig. Very good. Sige. Hindi tagpili nga. Itong ibutang na dihabi kay na yung mga tarong diha. To ang lagsik. Pwede ka manghunaw balik dito Skat. Kining lagsik sa imong hands. Skat. Tarunga. Ay pagyagi-yagi imong agi. Ginoo ko. Dire. Mag-prepare ganing pagkaon maning kamot nga limpyo as possible. Hinay. Kaya ang gamitan. Okay, gamit eh. Dari ka magyebo. Muanas ilawom sa filter. Ang mga lubi mo pilit. Kinahanglan ang imong isod dinhi walay mga lubi. Walay mga ana. Dapat pure liquid. Gamita yung brain.
Na, kumuto ni mo. Pwede na mo kwaon. Ana, maghinay ka nga way masuda ang lubi. Oops, ay! Kumutunon pa kayo. Napay daghang milk. O, dire ako mag... Oh, diha, sige. Hindi mo usikan. Okay, first ra ba na nga puga? Munay daghan kaayo og milk, coconut milk. Nara. Sige. Say buhato na ng kinupusan nga lubiskat. Don't know. Pagkaunas chicken imong feeds ni tatay. O, day. Pwede po na i-dry, aron imong desiccated. Okay, sige. Manak ka. Kuna na. Ay, tilok ka. So, itong buhaton anis kat, pareha ning gikuha ni mami ay tanawa. Nahanglang mo separate ang oil, ana. Ha? Ni ka tomorrow, kat? Na, mo ni ka mami, kini mo. Ikaw, panghunaw na dito.